Walang oras makurkwartan. Madisgrasya ka pa eh. Supay Ano ta boy? Tapan di ba rin di kagawad Lloyd Wala ba rin makadapat atulong? Taitagdak niya na Asasi mo Sa bagay. Napiksa ka man kanya na. Katungtungo mo na Uri pang maintenance na lang. Sige. Ba, ang pangasi mo. Ano? Mabanta? Puskulan ta jarupatan. Kinarig ka raw. Puskulan ta ka talaga. Matulungan ta mga kadwata. Ko! Yan. Boy! Uy! Ano man ayun? Nabalita ma di kwa. Na-disqualified nga mayor rin. Ay, yun madadi ti panpanunod ta. Punong aldaw nga, huwag kwarta ako. Kakapsutak. May tep ti panunod ko. Kapay si ka lang. Saktupay. Gagatil ti dakulap ko. Agkakwarta kang boy. Maday ato, maday ti marikrik-nak. Kapay? Awang kwarta, baka makasipat tawad. Kisa ba? Tingin ka man kanya. Puro siya agagatal boy. Oh, tawa. Oh, isa bang bigbigan? Ni, boy, katao. Ni, ay boy. Ni, bakit sa mga tatuan boy? Takatain. Ay, sino nga tataw? Franz magamat. Okay, si Sabang. Unami laki di bakutin. Si kalang magayang mata. Apay, nakabungot ka. Nalamis gamain. May, nagkuyam ti taltalong na palayo pa iti angin daw. Malamin ka? Kurang lang ti digos ata. Di kan tumot agdigdigos. Kita matay skin mo ni, nakadadrayin. Is di boy. Skin dry. Kurang labilagay. Dryatan boy. Yan. Pati kudil ko pagtripan niya pa. Apayaya nga darte kayo mga duwan. Kito ka magtamtambay ano ang timaubrame. Nagpreskot to. Ay na. Makapadukot at balungot mo. Kataman! Mariusip ka sila kala. Bakit nga ka? Nay! Nay. Pagkas tatarupam. Lumlum tigmit boy. Nakilabang ka man siguro na ya. Oh, wala to. Niki-apa man na. Nata lang ang style lang kita man. Nakaw! Lumtag boy. Pinarupan da boy. Jab-jab lang ata boy. Kita man eh. Kita ba na? Basta lang tarupa mo. Nakiapa ka pa eh. Ay! Yan mo na nga nakiapang ibagbagayaw. Amon nyo pa yung matjag pa iso bago kayo manghusga. Kaya halata mo nga nadanog na ilumlumtag, di ba boy? Apo, apay di yan ang damag yang disgrasya di gimba. Disgrasya. Gimba? Kahit di naman sangal daw. Kadwak pa ikaw ni bakit ko. Lah. Bukis sa bahanan. Sino nga bakit mo? Baka sa bahala magkadam. Sino disgrasya ka? Makamalas ti kasi boy. Bakit ko nga talaga? Wala ka. Bukis sa bahanan. Nagpa-blatter ka nga raw. Kuwain. Oh. Ti maano, nagpa-blatter at di police. Kadi disgrasya. Ano nga raw napasamak? Nya nga ay tinarayan na matay dumong par kanya may. Kabataan. Nabigbig mo nga raw. Di madya. O mo plaka na di motor da, nga may motor da. Nalabaga nga Rider 150, o plaka na. Kabataan na gijay. Di nga banda di gimba. Di kwa, di dariluna, di kwa, di intersection. Di police station. Oh, asi duglagan police station. Kinaalanda mo di CCTV ang nalabo. Nya nga raw. Pagtakas tala nangyari tarupan boy. Nga raw. Manin akin na perdi ta, kinagwapo ko na yung... Nagalas ka lang aro din, nadali pa'y tarupan. Nagkas ang agasat mo, George. Huwag pa mali narulos ng ipong mo. Nga na naglalakay dan. Ay, saus! Ginoo! Yan. Ata. May yarado ta si Mintaw. Baka madi ka kami nag-helmet. Helmet nga naka-side karak. Oh, uri naka-sidecar ka, dapat nag-helmet ka para safety first, di ba boy? Sus!
Sa bagay, ito ko sa bagam niya. Oh, nung naka-helmet ako ma, awan tilong tagtigas mo. Taman. Nakasalsada na ta simintaw. Uwan ang... Sa, nayara daw. Baka naperdi di simintaw, basit la tama na tarupam kay. Di ka nasawin, natangtangkin tarupam ko sa simintaw. Taro ka mo tayo. Simintaw ko sa dispalto na. Natangkang pahay. Yung natibay talaga bagbagim niya. Ata na tamam? Ato Naman sa malay, naman. Baka dapil-pilay mo. Ate karod na Ay, ikaw, ibaba, mailot madi. ka lang tatay. Nangisit. Wala ka. So, Wala ka. Sige, kwenta ba, ay napay nasakay. Pusti sa nasakit. Ay. Pailot ko lang tatay, nasaktan ka Wala ka, ipacheck up mo ata boy, madi mabalin nga ilot-ilot lang ata boy, baka datamam junig boy. Yung pa-x-ray ko, nawang crack na, nabugbog lang ka na, yung baga na dyan, mangilaw. nabugbog. Ay, luloko na ta, Ay. nabugbog eh. Nadisgrasya ka na, nabugbog gayam. Nakilaban na ata. Grasya garot. Sa may baga nabugbog. Ay, siyempre, yung pinakapakpak ko, di nabugbog. Hindi kami nalimunagam. Yung kami hindi nalimunagam mo eh. Pero nagawa mga konsensya na, di nakadumpar ka niya, may tinarayan na kami. Bagay, awang plaka na. Baka awang pa lisensyada. Baka minor di dadabay, so nga mabutang da. Nagkapoy ka, tinarayanda ka, nagpartak tumaray kabayaw. Pinama mo ko man ah. Pinye, agdardara tangiwat. Nakatawayan. Kubayo mo ito. Ginapang mo ko man ah, gigana kaya mo. Kaya kayo, nasikrasa, lagaruday. Tatawaan na may laang. Tulungan ta ka. Ito mo sidog din ni Mayor. Mayor Jai. Tailay. Apaigdom na baitan, webe siya, Mike. Tumawat ng tulong nga rin ma. Dati pagkatang mo ko, maintenance mo. Nay, narikatatan. Ha? Sabagay, yaw. Masan boy? Napiksa ka mo ni Kagawad Lloyd sa Sarmintaw. Ipo ka mo na. Tumulong ka, dumamos ka na basing atulaw. Agas siya. Uy, agas. lang ang tuning. Kaya mo, Nagnina mo, garda di ginatang kong agas. Sunga raw. tayo no malim. Ano sa dyan, Kagawad Lloyd ha? Ha? Paisaw. Nagarud eh. Ang ating paggatang ko agas ko man naibos mo na yun. Kaya mo dakil ti tinda. Pang antibiotic ko. Kaya mo dakil ko tinda. Na yun ang tatama na tarupam. One boy. boy. Pagkatan, at pati sindikato ng ibagbagatan. Madi mo. Apay, ibaga tayo garod. Sila makamu. Nagsigrasya ko na tayo nga ron. Timbis ang awang crack na, napakaro pa ay. Igka mo boy. Na, tatanong ka pa diba? Wala dyan mga gawat tulong ay. Arubun nyo mag. Pwede lang tarupan, pwede nyo mag. Dahil, pakatawain na ka lang. Nung sumarunog kami, naganad ka. Gininayad ka nga may, hindi nga basta Uray, pataray. Ano kinainayad mo nagdadrive, nudong parang dakati kamuti nga kabataan. Ano yun, kapakamukamuti naman ta. Kamuti rider ya. Kamuti rider. Ang pelisensyada di jay, posiblay. Di mo nakamatan na pa eh. Walang, Wala. mamadala, awan lisensyada. Ang plaka na, baka minor di tagtapay ka di ka. Nakisayan di 10% ta ginagwapom niyo boy. Wala na. Madidak ko matinarayan, maalat tinasaya nga tungtungan. Sayang. Jay, ha? Oo, mabalin tayo. Awanin eh. Ano tinarayan da kan eh. Awanin na. Pay, Ano Sayang. sakatan ati saksakit ikaw. Awanin taga. Sabay kumata ni Apo ti bahala kanya dan. Uy, may ba mo? Baba imagine na at least kas tala nangyari kanyam. At least nabiyagak pa yan. Una. Kaino magpay-tubay tao. Okay sa ma'am, di ka pinalalay nga. Arak man di bagbaga mo. Pero kaadi ti ambok nga agas. Pampakwaji, pampabubunag. Pabibili. Wag ikat bibinay nga. Awan, kasta mo. Sayang ni, nabawasan 10% ta kinaga-taraki mo. Kaya, Awan, naging pakan, alcohol kan. 99.9% lang ano. Di ba kasi mo alcohol? Oo, 99.9%. Sakit yung ikuanan eh. Bakrang na nung katawa. O di ata, ikatawa mata. Laughter is the best medicine kung nata garod. Ay, katawa mo. Siyempre, kung ata mabimbing na. Bugbog oh. Di naggraw ka. Sumakay. Suro yung manay. Sam bigat ata nalaingon. Pag di ka mati. Bisngawan maririk, naktaratoy, nakarelax. Sumangpot kayo manay. Amam tano alis to lumay nga ta. Mang tal-tal ka ti bulong para sa mo Oy, tapan. may tajay. Lawlawang ang kukutal. Sa bayo. Abay man di mabalin di bang kabalyo ajay. Mati apang lawlawa lang nga dyan eh. Sinupag da, nalpas na naglaban. Adi ti papango da. Ay, woy, matigbali na pang lawlawa lawlawa. ajay. Kwa, damong hapon. Taltalan na. Tara ni Dupal, numumayag basit, sana ngalngalan.
Dabong Katong hapon. siya mamatay, nagas ka tadamong hapunay. Sa ati ti pa. Kanan tinwang ka na kabayo ata. Oh, sige lang bagay yun. Siya ba? Tubig sa akin karon diya. Papas-pasak doon kay katawa. Kita, mabinbin na ka, mabinbin na ata. Ay, lumalay nga tanong kastan lumalay. Kas angin, George. Amuyaw. Tak pa lamari nato sakit bagbagit kinato ni. So nga aglaladutak pa ilaeng. Mga di naman pagkat katawaan kinagsakit ato pilay ko. Ati ba ni nasakit maburnay. Si kamay. Walang orad makorkwartan. Madisgrasya ka pa eh. Supay Ano boy? Tapan di ba rin di kagawad Lloyd Para ba rin makadapat atulong? Tayo tagdak niya na Kasasi mo Sa bagay. Napiksa ka mo kanya na. Katungtungo mo na Uri pang maintenance na lang. Sige. Ba ang kan apa nga si mo. Ano? Mabanta? Puskulan ta jerupatan. Kinakay ka raw. Puskulan ka talaga. Matulungan ta mga kadwata. Ko! Yan. Kisa bam lansata ni boy. Pam. Baka muna ka pa'y kanyak. Boy! Dua kami tatapos. Dua tayo mo si Tulo. May isa lang mit ata nung tindang. Duwa agad ako. Puskul mo lang ang tarupa mo na. Pagkakawain dakpay lang. Yung mutaling daw mga nga na lansa di ulo na ni din tumagal alwad. Boy, uri 1,000 lang. Baka kagawad Lloyd Sige, inin kamay. Bagandahan tulad tan, no dati maalam eh. Gasubra na ikatang to ito ba ito? Okay sa mo na arak mi tay bagbagam kay agas ti ko dawating. May pamaw na puro anak to. Matuluyan na Sakit Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.